Gustong ipaundang sa ubang environmental group ang konstruksyon sa Samal Island-Davao Connector Project pinaagi sa gipasaka nga Writ of Kalikasan ngadto sa Korte Suprema tungod sa peligroso matud pa ang hatud niini sa kinaiyahan. Niadtong Lunes, Abril 21, gipasaka sa Korte Suprema ang petisyon. Usa ka legal remedy ilawom sa balaod sa Pilipinas ang Writ of Kalikasan nga nagapanalipod sa constitutional rights alang sa balanse, malungtaron ug himsog nga kinaiyahan. Ang petisyon giduso nila Carmela Maris Santos, ang direktor sa Ecotineo, Attorney Mark Piñalver, ang Executive Director sa Interfacing Development Intervention for Sustainability, KUNIDIS, Marvel Plus Dainty Camilo, ang Chairperson sa Jezabel Philippines Incorporated o Sustainable Davao Movement. One of the petitioners of the Writ of Kalikasan case that we filed in the Supreme Court last Monday, we are very much hopeful that the Supreme Court will decide on our favor. Kay tungod bang po nung this petition is not for anything, it's not political or anything, but this is for genuinely, for the protection of our environment and of course for the protection of the people also living near these coastal areas. So we are very much hopeful na the Supreme Court will decide on our favor po. Gustong patubagon sa mga petitioner ang DPWH, DENR, Samal Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Board ug ang kontraktor sa proyekto nga China Road and Bridge Corporation. Dito sa amin sa site wala pa kaming na-receive. Maybe in Manila, I don't know. OIC man ang lawyer natin sa gobyerno. Kaya sabi nga, no comment na lang kami niya kasi nakapile naman yung case. Usa sa mga gikwaan og base sa pagsangatong petisyon ang sumala pa pagdaot sa duha kay tawag nga critical coral ecosystems nga mao ang Paradise Reef sa Samal Island ug ang Hizon Marine Protected Area sa Davao City pinaagi sa barge anchoring, borehole drilling ug crane installation ato sa pagtukod sa tulay. Sumala sa mga environmental group nakalapas matud pa sa Extended NEPAS Act ug ubang Local Marine Protection Ordinance ang gihimong pamaagi sa pag-implementa sa konstruksyon sa Samal-Davao Bridge. Gilaraw sa mga petisyoner nga dili sab sumala pa balido ang Environmental Compliance Certificate sa proyekto. Gidasig sa mga environmental group ang publiko nga tan-awon ang kaso dili lang isip legal filing apan pagbarog alang sa environmental justice. Napulo kadlaw ang gihatag sa mga respondents aron motubag sa gisangat nga petisyon. Sumala sa DPWH Region 11, magpadayon ang konstruksyon sa tulay hangtod sa makapagawas og temporary environmental restraining order ang Supreme Court. Gibarugan sa DPWH nga dunay gihimong mitigating measure aron maproteksyonan ang marine environment. Gilauman nga mahuman sa tuig 2028 ang 23.4 billion pesos nga tulay. Niadtong Setyembre 2022 gisugdan ang konstruksyon. Base sa design plans, anaa sa 4.76 kilometers ang gitas-on sa Samal Island-Davao Connector Project. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.